Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Timbaya ko usab sa mga kaparian sa diocese sa Pagadian, ingon usab sa katawhan sa diocese sa Pagadian sa Buanga del Sur. Usbon ko akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga teachers, sa mga magtutudlo sa tanan nga anaa sa public schools ug ingon man usab anaa sa private schools. Padayon kita nga moalagad sa atong katawhan sa mga kabataan. Hapit na raba musira na usab ang pag-eskwela. Kaya aniya naman kita sa bulan sa Pebrero. Usa na lang kabulan mahitabo na usab ang graduation din nga sa mga public schools o sa private schools. Akong nahinumduman nga mag-una og graduation ang mga private schools, sanglit sila man ang nag-una usab sa mga pag-eskwela. Karong adlaw, ato diyan gisaulog karong adlaw ang kapistahan ni Santa Agatha. Pero sa dili pa nato tukion ang iya nga kining ang iya nga pagkasanta mo ato sa nga basahon ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mibiya niya itong dapita ug mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlaw igpapahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan, unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, ug unsa man niya paghimog milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, igsuon nila ni Santiago, Jose, Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi aniya man dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila mutuo kaniya. Ug mingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas iyang kaugalingong lungsod ug sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug naayos sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nindot kayo nino nga pagtulunan. Si Jesus mipauli sa Nazaret sa iyang lungsod. Mikuyog kaniya iyang mga tinun-an. Ako pirmi yung ko nga matandog sa pulo nga si Jesus mipauli sa iyang lungsod. Ug siyang pagpauli, panahon sa adlaw igpapahulay, laktod nga pagasulti sa panahon sa Domingo, si Jesus miadto sa sinaguga. Kini ba, kanabitang gibalik-balik na ninako, pero ako lang nga pong isulti nga kita gitudluan gyud ta nga sa panahon nga kita mo bisita sa ato nga lugar nga natawhan, importante gyud nga makabisita usab kita sa simbahan, nga mobisita usab kita sa kapilya. Ato yung hinumduman nga dinhi na umol ang atong pagkatao, nahimo kita nga iyang gilamdagan sa iyang kahayag nga mao si Jesus. Busa muadto kita sa simbahan, din kita pirmi nga gidala sa itong mga ginikanan sa panahon nga Domingo. Kay dinigod si Jesus, mipauli siyang lungsod sa Nazaret, unya miadto man siya sa sinaguga sa adlaw igpapahulay. Nya didto iyang gipakita kung kinsa siya, nanudlo siya. Si Jesus mao manggod ang the greatest teacher of all times. Pasabot nga si Jesus yun, usa yun ka magtutudlo. Ang iyang kinabuhi, sumbanan na tong tanan. Ang iya nga panulti, ang iya nga paghimo o mga butang, sumbanan yun nato. Kaya ang tanan, iyang gihimo, pinaagi sa iyang pagkamaayo o pagkamaluluyon. Muna nga, kita usab nga mga tao, importante kaayo nga
muhimo kita niini. Maman bitaw nga kini bitaw istorya nga si Jesus nanudlo, Jesus as the greatest teacher of all times, ato yung hinumduman nga kitang tanan, labi na ang mga ginikanan, mo yung unang teachers of faith nga na silang mga anak. Maman bitaw nga ang Evangelii Nuntiandi ningon gayud sa number 41 nga kining kita ang mga kanang few people listen to teachers, but if they listen to teachers, it is because they also do what they teach. Muna nga importante kaayo nga they become witnesses of what they are teaching. Mo gini ang importante kana bitaw ato yun nga gimansahe unsay ato nga gisulti. O balik ta sa ebanghelyo. Miduaw si Jesus sa iyang lungsod, misulod siya sa sinagoga, panahon sa iyang sa panahon sa adlaw igpapahulay, laktod nga pagkasulti, kita usab gidasig nga kung moadto kita sa ato nga mibisita kita sa ato nga lungsod, importante pud kita nga makabisita sa simbahan, labi na gayon nga mamati kita, musimba kita sa adlawng Domingo ug ato nga hihandumon ang atong pagkabata o ang atong pagkamatinahuron o ang atong pagpamati sa wali sa pari. Pero di na sa sinaguga, samtang si Jesus gatudlo, wala man mudawat ang katawhan, wala man sila pagsalig kang Jesus, wala man sila tuo kang Jesus, kulang sila sa pagtuo. Ug sanglit kulang sila sa pagtuo, sila miingon, diin man niya hikat uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Giunsa man niya paghimog milagro. Dili ba siya anak man sa panday? O dili ba aduna man siya mga igsuon? Si Santiago, Jose, Judas, o si Simon? O dili ba aduna siya mga babae nga mga igsuon nga nagpuyo dinhi? Atong hinumduman ha, nga ang pulong igsuon alang sa mga karaang testamento mao kini ang mga igagaw, dili gyud kini porsoso nga igsuon. Si Jesus walay lain nga igsuon. Ang atong pagtuo ga tudlo kanato nga siya lamang ang anak ni Jose ug ni Maria. Busa ato yung hinumduman nga ang mao nga mga pulong nga gisulat dinhi sa Biblia bahin sa pagkaigsuon, mao kini ang iyang mga igagaw, mao kini ang iyang mga paryente, gitawag kini og igsuon. Hinaot nga ato kining na-clarify. Unya sa diha nga wala siya dawata, si Jesus miingon gitahod sa tanang dapit ang usa ka propeta gawa sa iyang kaugalingong lungsod ug sa mga kadugo ug siyang banay. Tinuod man nino nga mao gyud ni ang mahitabo. Tinuod gyud ni nga walay pagsalig ang ato nga mga katawhan kanato. Muna nga hinaot nga kini moabli sa tong kasing-kasing nga ato yung saligan ang mga tao nga gihatagan og gahom aron kita mo adilanto, mo progress sa ato nga kinabuhi. Unya sila tungod kay si Jesus wala man kulang man og pagtuo, si Jesus usab wala pod muhimo og daghang mga milagro. Ako nang gikasulti niya itong Lunes nga si Jesus ang Ginoo dili mamugos sa pagluwas. Importante kaayo nga kita mualayon, mutambayayong. Importante kaayo nga mudawat kita kinsa si Jesus. Ug mao kini ang nahitabo sa ato karon nga ebanghelyo. Dili mamugos sa kaluwasan ang atong Ginoo. Ang importante mao nga kita nga mga nakailakin sa si Jesus mohimo sa mao nga pagsangyaw. Ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako yung baliko ng ako nga
gihatagan og pamalandong karon ha. Una, ang kaimportante nga kita musulod sa balay sa Dios kung kita mobisita sa ato nga lugar. Ikaduha, nga si Jesus dili mamugos kung kita kulang og pagtuo aron kita maluwas. Ug ikatulo, nga importante kaayo nga atong untang dawaton si Jesus nga atong manluluwas. Karong adlaw sa ako nang gikaingon, piyesta karon ni Santa Agatha, one of the most highly venerated virgin martyrs of the early church, whose name is included in the Roman canon. According to legend, Agatha was born in Sicily to a rich family. During the persecution of Decius, she was arrested by the magistrate Quintianus. Si Quintianus, miingon kaniya nga pangasawon tika, buhaton tika nga akong asawa, pero tungod kay si Agatha, nakasaad man sa Ginoo nga magpabilin siya nga birhen, iyang gihalad ang iyang kaugalingon nga celibate aron sa pagpakita nga ang langit di ay mao di ay ang pinuy-anan sa mga tao nga naghalad sa ilang kinabuhi. Total commitment to the Lord. Kini magong when you are celibate, pare, madre, when you are celibate, nagpakita kini nga totally you are committed to the Lord. Ug usa kini ka pagsangyaw nga sa gingharian sa Dios wala di ay kaminyoon. Mabitaw nga walay minyo dinha sa gingharian sa Dios. Ug gisugdan kini sa mga kaparian ug madre still samtang sila buhi pa. Usbon ko gidakop siya ni during the persecution of Decius, gidakop siya ni Quintianus. Ug si Quintianus gusto nga minyuan siya kun iyang dawaton si Agatha. Gwapa bigay ni sa Agatha ha. Usa kini ka kining gwapa nga martir nga birhen. Ug siya ni balibad ug tungod ni ana siya gidala gipriso ug sa iyang pagpriso giamong-amungan siya sa daghan kaayo nga mga tao tingali nga mauto nga siya hangtod nga siya namatay sa tuig 251. Atong iampo ang mga naghalad, mga madre nga gahalad sa ilang kinabuhi na unta sila lig-unon sama ni Santa Agatha nga lig-on nga mibarog o mihalad sa iyang kaugalingon alang sa Ginoo, total commitment to the Lord. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nagisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga mag-inampuay, padayon kita nga mo halad sa tong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Salamat sa iyong pag-ampo kanako. Nagpadayon ako sa ako nga medical check-up karon niadtong Lunes dito ako ni Dr. Molino o unya naghimo sa series nga mga laboratories o tingali karong Sabado makapauli ako. Usbon ko iampo ako ninyo aron makitaan sa doktor unsa gayon ang ako nga mga sakit. Aron lugwayan sa Ginoo ang akong kinabuhi ug makapadayon ako sa pagpang-alagad kaninyo. Gikan niadtong Lunes, Pebrero 3 hangtod sa Pebrero 7 ana ako sa ospital, unya inig Pebrero 8 mugawas ako o mupauli dinhi sa dakbayan sa Usamis. God bless. Mabuhay tayong lahat.